Nangaon minchong. May makabalakas mga bata kanang eskwela. Nga, ang bata mo nagkaon. Bebe. Pulot na lagit. Pulot na lagit. Pulot na lagit. Dito ay. Pulot na lagit. Pulot. Nana. Nana. Ako tabi sa ba? Amo. Yan, kuman. Manam siya kaon, gara ka niya. Kanang paraig ba? Paraig niya ha. Mga bata nagkaon. Ang mga bata ubal, eskwela. Mga unta. Mga kalusya, mga unta. Muna akong bana. Si Minchong. Ang naong murag si Turagsoy. Kape. Dala-dala. Muna ka, Chong. Kaya ba isda ni Day? Pero, kadang kitaan. Kumay na ka. Tuloy po kayo. Sukol mi pinobre. Inaana dami pobre. Nang dato. Nayahay ki sila. Alam sudan nam ni amo kay isda. Thank you for watching. Ngaon kaon sa kong pangmayo eh. Okay. Manaway niya mo da kong kaon. Kaon sa kong pangmayo. Napa siya ripo. Thank you for watching.